Please explain further, Pastor, unsa nang the latter rain. Okay. Thank you, Pastor. Okay, daghang salamat sa imong gi-share nimo igsuon. Actually kanang word nga latter rain, kanang word nga rain igsuon imo makaplagan. Na imo makita for example kini dinhi sa balaan nga kasulatan. Unya ang konsepto magud igsuon adunay pagtanom nga ang permirong ulan igsuon gikinahanglan sa mga taong gatanom. Unya sa dihang utubo na ang mao nga gitanom igsoon na ay katapusan nga gitawag natog ulan nga gikinahanglan aron pahinog sa gitawag nato og bunga. Unya karon kanang gitawag nga unang ulan nga gikinahanglan sa mga farmer o katapusang ulan nga gikinahanglan sa farmer aron pagpahinog sa ilang nga bunga, gikwaan kana og parallel dinhi sa balaang kasulatan, especially igsuon dinhi sa gitawag nato og Joel chapter 2, no? Joel chapter 2 verse 28, no? Nagiyon siya dinhi. Ug unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanan unod ug ang inyong anak nga babae ug ang inyong anak nga lalaki managpanagna ang inyong taong tigulang managdamgo sa mga gitawag nato og damgo. So gikwaan siya og hulagway ni anak nga puntuha igsoon when in fact gitawag nato ni siya igsoon og katumanan kaning gitawag nato partial fulfillment sa outpouring sa Holy Spirit sa early rain ang Acts chapter 2 verse 16 og 17 atong basahon kay gi-quote niya ang Joel 2. Ang Joel 2 mao to ang tagna, ang partial fulfillment mao ni ang gitawag nato og Acts chapter 2 verse 16 og 17. Akong basahon igsoon nagingon. Okay? 16-17. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Asa na ito gibasa ni Joel? Sa Joel chapter 2, verse 28 ug 29. So, gikutlo, diri, ni Lucas. Okay? Apan, kini mo ang gingon sa propeta nga si Joel. Og mahitabo sa kaulihang mga adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanan katawhan og mga himog mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki og ang inyong anak nga babae og ang inyong mga batan-on makakitag mga pananahon og ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Quoted yun. Gi-quote yun siya dito sa gitawag nato og Joel chapter 2 verse 28. Unya ato makita igsoon mao ini nga gibubo ang gitawag natong espiritu. Atong mabasa sa dinhi sa Acts chapter 2 verse 1, 2 ug 3. No? Di na lang ako basahon, nahitabo sa panahon sa Pentecostes, unya adunay usa ka dila nga kalayo nga mipatong sa mga dila og nisulti sila og mga pulong nga gitawag natong speaking in tongue, meaning known tongues, mga pinulungan nga naa dinhi sa atong kalibutan, no? Unya daghan dayo ang nahitabo nga nidapig sa mga Kristiyanos og daghan usab ang bautismo. When in fact dinhilandaan sa Acts chapter 2 nagisgot og 3,000 ang nabautismuhan. So kini siya mo ni gitawag natong early rain. So aduna gitawag nato igsoon og latter rain nga before mo balik si Jesus Christ, aduna gitawag nato og harvest nga mahitabo sa mga kalag. Nga katumanan usab sa gitawag nato og Acts chapter 2 verse 16 ug 17, no? Kay simpre naamay early rain, aduna sa gitawag nato og latter rain. So ang word ana igsuon nga sentro sa early og latter rain na sentro sa outpouring of the Holy Spirit. Sumo ka na ang gingon sa balaan nga kasulatan nga ato usab nga nabasa dinhi sa mga puntong. Bueno,